The word Eucharist means thanksgiving or Eucharistos, meaning the great thanksgiving. Sa atong nabasa sa Ebanghelyo, ang Samaritanhon lamang ang nibalik og nagpasalamat. The Samaritan return to Christ prefigures our return to the altar. Kung naminaw tagay na sa itong Ebanghelyo sa San Lucas, Kapitulo 17, nga adunay si Jesus sa dihang nagbiyahe siya, naglakaw siya sa boundary borders sa Jerusalem o sa Samaria. Agi siya sa Galilea. O dito sa border, na ay mga grupo sa mga sanglahon nga napulo kabuok. O naninggit sila, kaluhiin taon kami, Jesus, kaluhi kami. Og niingon sa Ginoong Hesus, agto mo sa pare, go and show yourselves to the priest. Tungod kay, ang pare lamang ang makadeclare sa usa ka tawo nga wala kanay sakit. O ang pare lamang ang makahatag nimo og requirement kung unsay sunod nimo buhaton sa diyang giayo kana. Nay gitawag nga ritual cleansing nga pagabuhaton. Og si Jesus wala niya gisupak kini nga mga patakaran og pamaagi. Og sa diyang niadto na sila sa pare aron magpasusi sa pare, diha pa lamang sa dalan sa diyang ilang gituman. Okay, take note the word ha. Sa diyang ilang gituman si Ginoong Hesus, naayo sila. Apan sa dihang wala pa sila nituman ni Ginoong Hesus, naa sila'y pagtuo kaniya. Kaya nga naman, nagdungan man sila agto ni Ginoong Hesus, og nagpakiluoy nga ayuhami, kaluy imi. Sa ato pa, nagkasinabot silang tanan og nagkauyon silang napulo nga muadto ni Ginoong Hesus og mangayo og panaba nga kaluy-an sila. Therefore, nituo na silang daan. Og sa dihang si Ginoong Hesus niingon, agto mo sa pare dito sa templo or dito sa sinaguga, sa dihang nituman sila, na ayo sila. As they go, all are cleansed. Yet, only one returns, a Samaritan, who give thanks. And Jesus said, your faith has saved you. Where are the 9 others? Asa naman ang uban? Ngano kiniman ang Samaritanhon nga dili Israelita o dili Hudyo, kundili atong giisip nga mga wala diha na ilalom sa kasabutan, outside of the covenant, maorman ang nibalik og nagpasalamat. Asa na ang uban? Lingian yung abay bibo, tanawa asa ng uban. Wa pa man ang uban, Father. Ang word nga Eucharistos or Eucharistia, ang translation niini is thanksgiving. Mao bitaw ang communion or the Eucharist, we call it the great thanksgiving, ang dakong pagpasalamat. Kaya nga naman, ako og ikaw sanglahon pod. Ang sangla may soon is incurable disease during the time of Jesus and all the way backward to the time of Moses. Leprosy is caused by a slow-growing bacteria called Mycobacterium leprae. Mycobacterium leprae. Nga klase nga bakterya nga hinay-hinay siya nga mukot-kot sa lawas sa tao, o kung naa kay sangla, wala nay kaayuhan. It's incurable disease.
that the people would separate you from the society and they will cast you out from the community tungod kay makatakod ka o makadamay ka sa uban. Inana ang sangla. Ang World Health Organization, nana sila'y baksin o nana sila'y tambal sa sangla. O wala tayo madungog karon ng mga tao nga gisangla. Lahi namang sakit karon. But don't you know, maigsoon, nga kung imong basahon ang Bible, cover to cover, wala kay makita nga sakit nga sangla nga giayo. Why labot ang New Testament? The only account nga makita nimo nga naay giayo nga sangla is only in the account of Miriam sa dihang nisukol sila ni Moses. Kay niingon sila, siya ang atong leader, ang Ginoo sa iya ra di ay maging istorya ang Ginoo. Sa ato di ay dili di ay maging istorya ang Ginoo. And when God saw the rebellious spirit in the life of Miriam, God infected her with leprosy. Outright. Gisangla siya. And Moses begged to God to heal her. And she was healed. Maigsoon, ang sangla, usa ka sakit, nga ang Diyos ra ang makaayo. Diyos lang ang makaayo. It's only through miracle that you can be healed or cured from leprosy. The second account in the Bible nga makita nimo nga naay gisangla nga naayo was a Syrian general in the name of Naaman who came to the king of Israel o iyang gigisi ang iyang bistis hari siya, Doktor bako, Diyos bako nga magpaayo ka kanako. Basi nangita kalag away mauna nga niduol kanako. O nakadungog si Elisha niini. Isa ipadhi dire. Ang kanang general kala si Naaman. Kay para masayod siya nga naay propeta sa Israel. Og niadto siya ka Naaman. Og sa dihang ang general uban sa daghang mga kabayo, iyang mga entourage, ang iyang mga colonel, iyang mga legions of armies, uban sa mga chariots, mga karwahe. It's like marching to the battlefield, no? Magdala kang karwahe. Daghan kayo nga panon sa mga army ni uban sa iya sa usa ka general. Og giisnaban siyang Elisha. Si Elisha wa gyud gawa sa balay siya nga nagsugulan niya sa iyang helper. And siya ingnan ng army nga, muagto siya sa Jordan River, og mag-dip siya og 7 times, og okay na siya. Og niingon ang general, abi ko man og mugawa siya, unya mag-yam-yam-yam-yam siya, magbudo-budo ba? Allah, niya, iwarwaran niya iyang kabot. Di ba, kaya naman mga pagano, di ba? Labi na mga tambalan, kanang mga albularyo, di ba? Na sila, mag-yam-yam na sila, magsunog-sunog, mag-aso-aso. Iyang una-una sa general, kay na ang buhaton Elisha. Wa magina pakita. Ingon siya agto sa, ina lang ipagto sa Jordan River. And that prefigures with our baptism that cleanses us from all our sin. The dipping through the water cleanse away all our sin, that we will be set free from spiritual leprosy. Prefigures, meaning ipakita ng daan ba, nga mauning mahitabo sa umaabot. Og unsay gibuhat sa general, niadto siya sa Jordan River, dip siya 7 times, og ang iyang panit murag panit sa bata daw. Fine kayo nga skin, walay mga wrinkles, walay mga pimples, walay mga butlog-butlog, walay mga fine lines. Skin like a baby. He was renewed. And exactly, that is the power of baptism. Once you are baptized, you are being cleansed by God. And you are a new creation. You are a born again. That is what born again means.
Ang atong pagsabot kun sa born again, ikumpisal, unya, magsulodin ka sa fellowship, born again na dayon ka. No! Kung basahon ni mo ang account of John chapter 3, unless a man be born again, and Nicodemus said, how can this be? I am an old man. Don't tell me that I have to return to my mother's womb. That is impossible because my mother is already dead. Ingon si Nicodemus, peace be upon her. Unless a man is born with water and fire, he cannot see the kingdom of God. Gi-explain ni Christ what is born again. Ang born again is through the water and fire, through the baptism. And during baptism, through the water, grabe ka sacramental, no? Through the water, then you will be sealed with the Holy Spirit, with the chrism oil, the sealing of the Holy Spirit, and you are baptized with water and fire already. Maigsoon ang word nga leprosy, balik tagamay. Once nga i-attack ka sa leprosy, kana nga bakterya dugay na siya, mga 5 to 10 years na siya nga naa sa imong lawas. Mura siya AIDS ba? Acquired Immune Deficiency Syndrome, AIDS. Dugay na siya niya mo manifest lang after 10 years. Unya hantod siya ma full grown. Ang kanipong bakterya nga leprosy ang sangla 5 to 10 years na sa imong system. Unya matingala ka kay ang imong ilong, imong dalunggan, imong mata malata. Tungod kay ang imong nerve that connects to your senses, gina-attack siya sa bakterya iyang laton. Unsay buhaton sa yawa kung i-attack niya ang kinabuhi sa tao? Bapa na ay spiritual leprosy. Ang sala sa tao, dugay na nimo ginabuhat. It seems from the outside, you are okay. But in the inside, the bacteria, the works of the devil, nga patikim-tikim, pa isa-isa lang, pag ginagmay lang, it will become a stronghold. Kapulong sa stronghold? It's a rope woven with many strands, strong enough to drag a lion. Muna panultiyon sa mga uban nga kuan, philosopher. Dili lang siya, usa lang siya ka-strand, kundi nagbulibod na siya nga mga gamot until such time, once manifest na siya, maglisod ka na og buhi. Then, sin or spiritual leprosy would attack to our senses. Your eyes cannot see the word, the sacraments, the beauty of God. Your nose cannot smell the incense, the deliverance. And you, ang imo kunong muscle magkaroon og numbness, magnumb. You cannot feel anymore. That's how leprosy, kung tan-aw nimo ang iyang paralysis, diya sa spiritual attack sa tao. Hinay-hinay, ginakot-kot ang imong mga senses para sa ingon, kung badlungon ka sa Dios, di na ka maminaw, di na ka magpatuo, kay tungod kay nagnumb na ka. You cannot smell anymore, tungod kay ang nerve system sa imong nose, nag-decay na. Ang worst nga attack sa leprosy, maigsoon, is 3. There are 3 major worst attacks sa leprosy. Number 1 is you will decay and you will be rotten. Mag-decay, malata ang imong lawas o rotten, manimaho. That's number 2. Number 2 actually is foul odor.
manimaho ka. And number 3 is separation. Kung kita kanunta sa sistema, sa kalibutan, or ang sala maghari sa kinabuhi sa tao, mga ginagmay nato nga sala, mga sikreto nga mga binuhatan, mahimo na siyang gamot sa atong kinabuhi. Ug dauton niya ang atong mga senses, atong eyes, atong smelling, atong touching, atong taste, atong smell, the 5 senses of human faculty, iyang dauton para dili na ka makakita sa Dios, and your body will be numb para dili na ka makadungog sa Dios. O kung badlungon ka sa Dios, dili na ka makabalik sa iya. And you will decay, malata ta. O kung malata ta, you will produce foul odor, manimaho ta tungod sa sala. And we will separate ourselves from the church. You will condemn yourself. And Satan would whisper to you, paghikog na. Diba? Curse your God and die. Actually, inaanagid ang sala. Gusto gid sa sala nga i-separate ta sa community. Kay nagtuo ta nga makatakod ta sa uban, ulaw, makauulaw na ta, o there is no aid for us if we entertain sin. Muna nga, kung kita na atay mga ginagmay nga mga bisyo, nga nasayod ta nga ang balang espiritu ng istorya sa ato, sever it up. Putla na. Go to the priest. Kung dili gid nyo kaya, go to the priest and you ask help from the priest. Because there is a special prayer for that, to sever the ties between you and your vices or atong mga ginagmay nga sala nga gabalik-balik. Ayaw hulata nga daoton niya ang nerve system sa atong lawas ug madaot atong spiritual senses ug manimaho na ta nga Kristohanon. Munang delikado. When a leper died, he was buried outside the walls, open in a designated leper cemeteries and unmarked graves to prevent ritual impurity. Sa Old Testament nga practice, kung ikaw mamatay nga sanglahon, dili markahan ang imong lubong. Way lapida. To prevent ritual impurity, tungod kay ang muagto didto para magampo, maghalad o magbisita nimo, they will become impure. And you will be forgotten. Munang sakit. Mura ba siya og spiritual life sa tao ba? Nga your name is not written in the book of life and you will be forgotten. Because your name is not in the book. But here is a good news. Only God can heal leprosy. Only God can heal our spiritual leprosy. Ignay mong abay. Only God can heal you. Maubitaw nga ang church is a hospital. We are not a, wali naman last several weeks ago, we are not a museum of saints, but we are a hospital where all sinners, people who are affected with leprosy, will come and be healed by the power of the Lamb, of the precious blood of the Lamb. Ang tambal sa sangla may suon, dugo ragyod. Dugo ni Kristo. Ang iyang lawas ug dugo. The cleansing blood of the divine Lamb, Jesus Christ. As I said earlier, only God can heal leprosy. And Jesus heals leprosy with His word. With His word. And He healed leprosy.
Therefore, Jesus is God. Atong tema nagaingon, gitawag kita nga mahimong mga masinugtanon ug puno sa pagtuo nga katawhan sa Dios. Gitawag kita aron mahimong mga masinugtanon ug puno sa pagtuo. May suon, mahimo lamang kitang masinugtanon. Akong balihon, kay giulahi man ang pagtuo. Unahon na to ang pagtuo para mahimutang masinugtanon. Sama nga ang katong gipangsangla, silang napulo, nituo sila. O niduol sila ni Kristo, kay nituo man sila. O sa dihang nagpatuo sila, paingon sila sa pare, nangaayo sila. Kung ikaw walay pagtuo, maigsoon, mo yung tanamang ko yung pagtuo, Father, nagsimba gali ko, ganituo ko. Pero, Father, gamay ra akong pagtuo. Pangayo ang grasya sa Ginoo. Lord, help me with my unbelief. Help me. But God doesn't require us a huge, gigantic faith. Wala man ang Ginoo nangayo sa atong dagkong pagtuo. Sa ingon, bisan lang, sama kagamay sa liso sa mustasa. Kana lang, enough na to command the mountain to move and be uprooted. Di man necessary dako. Naala tay pagtuo. And when we approach to God with faith, and when God gives us the command to do this, we will listen. And as again I said earlier, ang Samaritan, ang iyang pagbalik ni Ginoong Jesus was a reminders for us nga we have to go back to the altar. Tungod magpasalamat ta. Kay ako ug ikaw giayo na sa Dios sa atong mga sakit. Amen ba? That is why again, as I said, the word Eucharist comes from the Greek word Eucharistos, meaning thanksgiving. And the word Eucharist is the great thanksgiving. Magpasalamat ta. Kay ako ug ikaw, once upon a time in our lives, we had this leprosy and we are cleansed and healed already. And the Samaritan returned to Jesus and said, "Thank you, Jesus, for healing me." And Christ said, "Where are the other 9? Asa man ang uban nga taga Cathedral of Christ, the Redeemer, ngano kamuraman?" And we have to return to the altar to give thanks to God for the salvation and for the healing. Healing comes through obedience and having faith on the one who truly heals us. We cannot obey if we do not believe. Ask God's mercy to believe and just obey as He said. Be like the Samaritan who returned to the table for the communion, the Eucharist, the great thanksgiving. Mauni ang atong pagpasalamat karon. Magpasalamat ta sa Ginoo kay ikaw giayo niya. Giayo na. Ingnay mong abay, giayo ka na sa Ginoo. And we only need vaccine. What is the vaccine? The blood of the divine lamb. Ang vaccine, kanang liquid form ba, nga gina-inject sa ato. We need the blood of Jesus to vaccinate our soul from leprosy. Amen. Please stand.